So mga idol, karon nato diri sa bungtod at bang ni sa tuang radio station. So na soroy punta diri tungod kay nindot ang dagan sa panahon, no? So diri sa atong atbang kanang dihang dapita, kanang sa atbang nato amo na diha ang ato ang radio station, no? Diha sa atbang. So makita ninyo diha kung unsa ka nindot ang view diri, no? So karon ato ang yung gipaabot kung salop ang atong adlaw para ato ang mapakita sa inyo ang manindot kay nga lugar, no? So diri madapita mga langga, no? Tinuod lang kung musuroy ka, kana bitaw nga imuhag yung imuhang mahinumduman ang mga kagahapon ba nga kanunay nga magbalik-balik, no? Sa panahon nga kana ang nagkuyog pa mo. So karon aniata diri karon nagsuroy-suroy, no? Naglaglaag tungod kay wala po tay kana ang lingaw. So sa tanang mga naka-view sa ako ang Facebook live, sa ako ang video, no? So pa-share lang mo tanan din ha. So karon ako mong itor sa area nga kundiin makita nato ang Intero Dapitan City, no? So kana dihang dapita muna diha ato ang makita. So diri karon mo tungtong taning bungtod aron nga ato ang mapakita sa inyo ha, no? So diri mo katkata karon nga medyo mo habog-habog ra pud tagamayan so diring dapita mga langga. So kanang makita nyo diha nga mga bungtod nga medyo kana ang mura mo gud siya nagpagbitaw. So muna siya diha ang area sa Dapitan, sa Tagilon, Santo Niño. So tanan-tanan diha makita na ninyo. So karon diri ta sa unahan ato ang ipakita pod sa inyo ha. Diri ta sa unahan, no? So diri landong kani siya dinhi. Na mga kahoy makita ninyo. So diri na punta sa unahan ato ay nga suroyon. So sa to ang video mga langga, follow ug share lang gid mo. Nya diri pa sa tong likod napoy kana ang gitawag na diri og kamuting kahoy. Ano siya? Wala nga diri dapita dili gid ka mapas mo. Kay naagyo daghang makaon ba? Or dili lang ato so diri tan dapita ato ay nga silip-silipon. So makita ninyo diha diha sa ubos ba. Sabi daw nga naka sa bungtod naka sa kinabungturang bahin. Kana bang murag mahuna-huna nimo ang mga kagahapon, no? Ang inyuhang mga memories, ang inyuhang mga good memories nga imuhang mahuna-huna bitaw nga kung hinaot pa lang unta, kung siya pa unta ang naa pa karon sa imuhang kasing-kasing, so ikaw unta magbalipayon. So bisan tuod pa man sa mga nag-inusara ka man sa imong kinabuhi or wala ka may swerte sa gitawag nila nga gugma bitaw. So bisan tuod kung ingon ana ka, manay gingon nga ayaw pagpakawalag paglaom. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuon ng mga single mom, no? So dili ta magpakawalag paglaom. Ampo lang ta kanunay. So ato ang i-enjoy ang kaugalingon.